Paliti ko, be. Paliti ko ba? Ano man na? Nakoy ko no, chicken sandwich. Chicken sandwich. Paliti ko ba? Mapasok ko ng tanan ito. Kalit bang gudga kay. Ito na bipod na Oo. kanina rabay tag binaklay. Oh, palit na, te, palit na, oh. Palit na, te. Apil na diya, palit na, te. Pila man pud ni. Pag 5 raman gud na. Ay barato ra man di Oo. ay na. Barato. Sige na. Ito tanan ni. Sige na, sige na. Oh, tiwasan na lang yun ni Otto, na nakabuk na bilin. 25 na lang ng 5. Sige na. Ang nga rin, o bayrin ko dan. Tingnan dali, pugpug. Yung salamat, gigay pa ka na. Barato ra man kay mo. Baklay ka biya pa. 25 na, ha? Messing ko na. Yung salamat, gigayo, te. Sana, bayo, te, kay pang pagsada na sa tingin, pang pagkahit, pagkahit. Basta, gamit kayo nito, te. Tulangin na ako sa sabi. Okay, Nak, salamat sa imong pagpalit ha. Gutom nagigay ko nak. Hinahinay po dyan man, mura man ko giilugan. Natukan ka gali din na ah. Hinahinay ba? Hala! Unsa man ni nga? Bakit? Ayaw lagi na! Ayaw na! Ato yung baligat, pero ayaw lagi! Ayaw! Uy, ayaw lagi! Daghan lagi kay imong kwarta. Oo, ay, nahalinan mo kung sa'yo doon na eh. Uy, Dali ra kinahot ang baligya, 20. Oo, 20, 2, 50. Uy, 75 akong halin, 75. 75 akong halin mo doon na, 75. 50, duha ka 20, isa ka 5. Kitay siguro manggod na nak, oy. Dugog oy. 85 ba ba ini? Abay na kung 75 akong No. halin. Ay, 85 na oy. 85 ra, pero dako naman ang 85 na yun, no? Yay, makainin mo. Ah, kulang na lang man ni suggest para mag 75 ba? May gani na kung kamukuha. Kada kaayo ang ako. Dali ra kayo nahalin, oy. Ina na pero may mabakaw. Oo, kaya ako magisuroy. May naman lang galing na kapalit ng Ako gas. magisuroy. Gani. Baka yung problema. Hello, taka lang ba? Taka lang, oy. No, nagpataka rin siya na eh. Ano? Bakit hindi mauwi ang pagkaon? Taka lang mong kung nagbalik. Ay, gura man kung nagbalik iya. Ina na lang sala kung hindi yan sa nila pagkaon. Sabi ni nga chicken sandwich ka na ama ni Tiil. Hala ka man, unsa ka man, natukan ka ma. Hala! Chicken mang gyapon to kay kanang pako, kanang tiil, kanang ikog sa manok, kana chicken mang gyapon na nya ngano magbuot man ka sa ako nga kami may nagbaligya. Hayahay nang galika kay gura mo nagkaon. Lo. Ako lagi. Ako lagi. Ano mo tutug pa naman ng tiil? Ano? Ano mo kumakasib? Ang dagang ginansya. Ang awa, dik. Damay na ko nimo. Damay na ko nimo. Ikaw ba? Huwag ka madamay ko nimo.